Og pagkahuman sa habuwa mga tats, ako nang ikuha akong balde kay nagsinggit na akong kauban nga kuhaon na daw ang balde kay sudlan na namo sa muang isda nga gihatag sa mananagat. Mao na nagdali-dali ta diya kay akong kauban medyo nasuko na kay dugay di akong lihok kay simpre nagbidyo-bidyo pa man ta mga tats. Di man jud na tumiwasan nga ipakita sa inyo kung sa tong gihimo. Og mao na mga tats ang gihatag sa mananagat katong baldeng hilo og kanang blue. Mga tats, tanawon niyo kung isda. Oh, container, balde with silupin. Na dagang kayo no, helmet na lang wa masudli. Mga isa itong mga tats, puro na mga bangsi or mga flying fish. Madugay ito kinawalan mga tats, mulupad na ta. Di puro flying fish itong kaon. Oh, tanawa. Ato ni baligya mga tats para kabugas ta. Tanawa. Tats, tingnan na kasaba dire. Mura pog palengke para mga tao. Saba kayo no. Tingnan na magnegosyo. Oy, sipa. 100 lang. Kaya 100. Sa'yo ba kayo? Taon-taon lang yan, taon-taon. Mga followers ba tats? Tanaw! Oy! Kasi mo diya? 110 lang. Ha? Tila? Ila? Ah, grabe ko size. Oy! Size nito. Nya, barato tats no. Og isa pa, atong P-Sport diya sa wala na kay balwa. Ang taga Jinsan sanay na pero ang uban diya nga mga followers ato nakakita sa tuwa diya. Ingana kasi kasaba ang market namo didto. Tanaw ang isda perting barato ano. Asa kalingi, grabe jud pagpakuha sa isda. Pero saan man nato, kung di nato ibaligya, di po nato maurtog kaon. Mo na mapugos ang buta silang presyo. Nya, mo lang sa to. Kay magpakas pa ko. Ang uban gidalagay na ko diri. Ako rin puro na bangsi. Madugay mulupad na dis bangsi. Nya. Sudod na pod. Thanks.